kini nga tips and tricks nga series or videos, akong gitudlo sa inyo ang bago nga Photoshop 2020. Dili ko sure sa kalas asan sugod no, pero matingala mo kung ano mo diri sa custom shape diri, kulang ang sulod no, kulang ang sulod unya. Kung ano pod mo diri sa inyong effects diri adto mo sa pattern overlay, may tingala mo gamay ra sulod diha no, gamay ra sulod. So yun sa nako pag uli no, nabalik ni mga dati nga mga kuan nga sa una wala man sa kining bag-o nga tawag sa bag-o nga Photoshop wala na sila. So dugay po ko natingala nga nung mga wala no, yun sa Photoshop ng giwala nila ni mga kinindaan nga mga kuan. So kinindaan nga mga shapes nga naa sa una niya karon sa bag-o nga version wala na. So tudlo na ko sa inyo sa pagbalik ana no. So una maanhi ka diri sa window, tapos pangita ato sila no, pangita shapes man sila. So nara mong gawas na siya diri sa kilid yung shape nga sa tawag ani tab siguro ni. So mong gawas diri sa kilid unya kining gamay nga square nara click na siya, tapos nara legacy shapes and more, click na siya. Pag click ni mo na mong gawas ni sa ubos na raw duha na ka buo, kaya ako na mangikuha ng isa. So ako na lang i-delete ng isa. So mong gawas na siya nara, gawas na siya daghan kaayo itong mga daan nga mga shapes magawas balik no? So makita na po na siya diri nara manggawas na siya daghan na kayo mga bag-o. Pero una nimong open sa Photoshop, una nimong tan-aw tuod jud nimo nga kulang gamay na lang nabilin, so ilaling gitago. So kato lang, like and subscribe kung katabang now you know kumbaga. So palihog ko like and share and subscribe. So salamat.